وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sama ni na ayah maudu akarkanu sangka iya pangaditanu naging ka iya alamat husn al-khatimah. Dia ina ke pakaya iya kaya pangadian tanu ko yang una na ditanu di pre-review kagi tu ni pamana kapianian nagu kepurgian aging kutua to ini na andenga katawitan nurun. Wallahu subhanahu wa ta'ala na pitiruyan tigina ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayamano tu na tiawag wala so siran tu amia maratiaya. Sa tigina hay sekanu amia maratiaya nakal kenius wala sa titu-titua kalp nagu panang gila ini ubakan umatay adikan ubabubaloy ang mga Muslim. Nagyutoy piyakin ng kaawala saging kutua mga tao amya maratiyaon. Makalaso pananggilirang kulang-ulanguan ulalangan wala na makabag-bagur agyang kutua panaguntamaniran si saging kutua lang-ulanguan na suguan Allah subhanahu wa ta'ala. Nago piyakauriyan niya na ubakan umatay sabaw pa man na makaliliw ka no si Islam. Kailangan na ayak kapatay niyo na maapad ka no si mga Muslim. Kakagya, pupunta mataya. Kalabata padkulong po ka no mga Muslim. Bapia Muslim ka ko pagana yugid na mimbara paling ka. Minita man naging kutua. Anto na hindi ba na ginawa? Minita man. Kakagya, ayak kikwinta naging kutua kaya urianon. Innamal a'malu bi khawatimiha. Iyutui kikwinta aging kutu keurian mereka sabab sa aging kutu kaya pakasilay ada kaden makambulingan nagitui mini kwinta pitaro penwala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Simba ang kasukad na nakasataman din sa kapakaw morkaw ajal. Itu isi mu'min na ada limita dunia. Ayab na limita dunia na mada sa dunia. Simba engka sukad na nakaati wala sa taman din sa di ka marauta kapatay. Nagyuto isa bapa sumu'min ayam mukifyan na sukap simba niyan sa ikukad na niyan na ayad na limitado ayad na kapusan niyan naging kutua kapusan niyan mempusi saging kaya dunia. Nagyuto so mukmin at titu-titu ang bubayuran tangsik Allahu subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyakay ng katanon niyan. Sa tingin na innamal a'malu bi khawatimiha. Patana tigun Nabi sa mga galbak na ayaw pagilay nun nasukyaw riyan nun. Nagito'y sabab panahon na marantano mangmanganitano sa ikwala sa ayad na kaurian pagtano sa iku kapatay tano na matatagutano sa ging kaiya agamo Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ro na sudan tano aging kaiya tuos saging kaiya mapiyay kaya patay.
si sangkutua kia patay niyan namanya kapia-pia. Mana apakah surga anu Allah Subhanahu wa taala? Paganay saya lagi ang ayat tingin al-istishhadu fi sabilillah. Yung kutua kasyahid salalan sa iku Allah Subhanahu wa taala. Ginanso mga pagaritano titu-titu ang mga mujahidin ami atay sila sa isa maidan para sangkota paninindigiran sa isa gingkota agamo Allah Subhanahu wa taala. Pitero Allah, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. So Allah na pitero yan. Au ba niyo kuintaan so sirano to amia nga bubuno sa ikulalang sa ikwalay basiran miya matay. Ugay dating Allah na uyag-uyag siran sa ikukad na niran apriskian siran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kebubayaan niran naging kutay pumugay kiran wala riski sa isaging kutua tataguan yang kiran. Naginan mapuro sa iku mga syahid naging kanan amiatay sa maidan para sa giyang kutua dinyan di kiperangan sa iku agamo Allah Subhanahu wa ta'ala sa giyutu'i mapipikirian kenapa kapakilailain kapakinegen-negen kadi kaparabu sa iku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ginamso mga tao pengeninirang ko Allah au ba silang bumakakasoy sa dunia sa makasapulo isaw nuto hadis kakagiya sabab sa giyong kutua kapiyaw pagkailay kiran wala sa giyong kutua kapaliw unapas sa giyong kaiya bakaran na tungan ay pagkapi ay ginawairan agito ilang-ulang na putay na di niya nuto mapamangani iba makandud kagi ang kutua mga tawa pumakasurga na din yang kebubayaan ubaw pamana makakasoy sa giyang kaya dunia akamarganan naging kutua mga tawa may nga sasahid na pengeniniran mapipikiriran kabayiran din au ba sirang bukman kuyag kaayamanan niyan na penjihad siran sa tama sa makasapulo siran matay masahid sabab si isa giyang kutua kapi aging kutua kasahid na mga Muslim na isaw nanan agiyong kanan kaya betuan sa anto na iniba na syahid. Adna katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tati naman sa'alallaha ash-shahadata bisidqin ballagahu Allahu manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashihi. Amano to ang kuto hadis nasa ati Nabi sa panganinian si ikwalla so kasyahid sa benar-benar ay mananian na kana baka pamagakal. Ibarat dapat kulumpukan ng mga mujahidin na panganinian si ikwalla ama syahid sa benar-benar na dama syahid dama syahid sekalian. Nato na gusto ito na swalla na sugtiya patayagin ko to lagi dito manusia sa kalabas kanyan niya sahid sa lalan si ikwalla na imbugay niya nun agyang kuto ang mga darpa o mga syahid apiapan ayakya patay yan na si kuigaan yan lagi na so kabagur agyang kuto ikhlas ni at agyang kuto ay mananian na uripan wallah kasabab saging kutua titu-titu aging kutua pamana mapipikirian na kaya ayamanan yan na dama pun saging kuta miya matay saging kutua lalan si ikwalla si saging kuta emanan yan na maidan. Ikadua atos saging kaiya mapia akapatay pagkasurga na tigina ayuwaffiqal muhtadar linnutqi bi kalimati tauhid La ilaha illallah rawahu Abu Dawud.
giang kutua di sakaratal maut nagupunian matiru la ilaha illallah agiutud ni muri-muri namia putulang kutua niawa namia kuan yan ang kuta kapakalusod si isa giang kutua surga mia kapia-pia tu ang kutua kiaurian si isang kutua kia patay niyan kainu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiru yana mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Jadi saya tahu miadin aya murim-puri amia tiru yan ko kata tabuyan sa giang kaya dunia na la ilaha illallah dan nakadna na ya ditabi na wallah biya kalusud ku surga aya inusar unabina madi mepos miya kalusud sa iku surga sabab sa sigu-sigu dadu pakalusud wallah sa isaging ko ta emanan na surga itu sabab as kita nuna dar ketanok mitaling umaaging ka iya kasirakal maut ugiin na apian to na isuan tanong napakaumar kita nudnanan nana miya kapia-pia amumin napagpagis tadi niyan bulaya man yan naging ka iya dila iyan sangga mapia din yan di katiru ako la ilaha illallah makurik oy kakagiya amay kumatago sa giyang kutuwa pa manangat kakagiya so sakratul maut naudi kaum tawfiki wallah na maraganugang kamatiru so la ilaha illallah sabab sa giyang kutuwa kapemaguntur agiyang kutuwa miya kada-kada laawid akal oy iti sabab suwaga matano agama Islam ati na amay ko kasipataniw agiyang kutuwa pagariniw agiyo to din so sakaratal mautian na ubay kanuron na diniuron di tiru asa manunaw so la ilaha illallah ka uban yan duyuga ngayon to nakagiya upama ka pakaw kita na ka sa mga bubasang na sabab sa giyang kuta tungan-tungan na yung makaawid akalian si sa giyang kuta betadian sang kuta sakratal maut na mapakaya kararang itambud dini yung tiruun so la ilaha illallah dito insanar kita no agama Islam si sa giyang kuta pagaritano sesakaratal maut na giuti miya kapia-pia adita nurun iteruun sa manunaw aging kutuwa la ilaha illallah na bupunta nurun na malayalayam na higir mo na miyalayam kasaging kutuwa galabak o di inapatiruun na gupuong ka matakaw masurprise na di kaong kuribatan malabuda kaptiru ang awon ngayon ito nakagiya matatadiya mo kaon malalaya mo kaon nana yutuy layang mong tanwa ginawa tanong sa pagikhlasan tanong alalayong tanong di tiruun la ilaha illallah kaginang penso pinakapia muro-puro ano mga dikir aging kanan ala ilaha illallah nami akalala aging kutwa balas abkekuatan no ame kumapermianan nana gina ni ikadua agupu unanan matero miya wafat agiu timur ya miya tiruian nana mapi kia patay mapiay kia patay kainu nakagiya miya tangadang utaka pakasurga na pedsi sa gin ka iya mini itong sa syahid na gin ka iya al mautu bi'araqil jabin gin kutua puputay sa gin kutua kaya sakaratal mautian na saka dumadar paun titi kaya naka pugugupa naka na miling ka sa gin kutua kaya patuda gin kutua niyawa na gin ka iya benengian na piya mangambutan na ating na miya panutul asabab sa sukar gini ko urip na wala sangkot sa sakratal maut na pumangumbuta yung kutoy mananian na ating
Sabab saging kutua margen amin itu melangaian. Katiwa riu pagatingita saging kaya dunia igira manutua malumnya kagedam ang kaya lawas takok ya gala-galau nian udi ina miya kagedam samayaw na ayap naging kutua di sakaratal maut. Aisyah na namargen na sugod si saging kuta manusia. Kasi timpo Nabi Ula Daud alaihi salam na miya kaysa na plalakaw yung kaya mga talaga pedaian at tigiran na hey Isa kama na bigang ka wala sa mu'jizat ay isaw naging ko takap kuya gang kakumyatay na ino kuno pakilain kar kami mau ya gagyang ka iya matatagos aging kay akubura malap tigo Isa diniwag yan ang pumaw niya kamargan way kagina na malaan na nataw kasabab ko miya nga una na mga ala na bibibida upon makambut sa aging kaya dunia na maragan si kukap ko'y leyaw tigilan na Isa na guilty ka ba yami na piyang niyo Isa sa Allah subhanahu wa ta'ala kaya yung utay ni bwirun wala ang uta kapakawyag sa biidnillah namiya katindig siya kukuburyan Allahu Akbar ema na niya namiya kalala manusia kaya gitu supad ko mga andak niya nga una nayap manamiyang gulawla nagyap manang uto mga tao na ini kalakiran uy kakayiging uto pa manamiyang kalala may bibida iganti na tigiran na Isa na kaya mapya na makakaswi siya kianan ka di kami rong kusurot uy na tigiwi siya panganindano si kola ugiid na mitiru agiyang kuto ataw tigin na Isa na piyaning ako wala amawyag ako na di kong kebubayaan o ba ako makaduwa makasagad si iku sakratal maut kakiyata panganak natigin na so sakratal maut na titu-titu emanan yan na miya kargergen si iku ripan wala na kau to sumargenun ayaw mana naging kaya sakratal maut na titu margen akapakasagad yan si iku ripan wala amay kadikan yan limuun miya pang niyong Isa di ka pasangan si Isa giyang kuto kapukakasuyan yan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natiin na giyang kuto akapatay may layro na giyang kuto ating sa giyang kaya benengian na tuuso to sa giyang kutua rinilaan sa kaniyan ng Allah apya sa kaniyan na mu'min nakagiyo sa mu'min na upa makapakargini wala sa giyang kuta sakratal mautian nagyutun ni kaya pakadaan yan sa ikulang-ulang wana miyan sa niyan sa diniyan ito magdang kukuburian na sa ikulang wana maure agiyang kutay mananiyan na margan na ayaw maana na isaw to alimu wala si saging ko tauripan niyan amakaw kit sa margan si saging ko tayo niyan no sakratal maut ito yung bida anong mu'min agu sukapir ametay kamay ka sukapir nakiaragaganan na kamu na ano tuwa siksaan yan amay ka mu'min nagyutod ni kiarila irun Allah subhanahu wa ta'ala naginan so ayaw maanaw to nagupunanan maylay si ikum yamafat sang kutwa urian ang kutwa kaya daun yawa na kaya taguan sa mga ating agyang kaya benengian na nanao sa ayamanan yan na mapi agyang kutwa kaya impunanon kaya wafatian padurupan si sagyang kaya pad sagyang kaya syahid naging kaya tigyan na wafatul muslim bitta'un sukapatay muslim sa ayakya sa bapanun ng kutwa ta'un
Yung na taon na mga raragna na ipsugat wala sa isaging kaaliwa walupa. Dahil di ba ratagyan mo tuwa mga panyakit, pumakapatay, maga nakapakapatay niyan, na udi naging kutuaid na kaya patay niya nang utamin di sabab sa dit na kekan lay di ba ratang mutua ame ko sumiyagda mutua si kumiyang una makasilang da kelembuutan nana gingan na taon na ini isi o Aisha si ko Rasulullah tunatigin na gingan na naputuro ng taon pumakapatay maga na ipuputay natigin na gina natigin na kasiksaan kumbutawan ng Allah si ko mga uri pa niyan si ko mga tao kebabayaan niya na masugaton ugay datigin na umapadun mirak sunso uri pa ng Allah asakanian na bitawakal si ko Allah na miya sahid so ayam ano to napaduto sa miya sahid lagi di baratang nga kaya sa gada coronavirus na mga padunanan na sumumin aminirak suru kapapantagan na sa kanian na Muslim kagito sa Peter wala o ba kanong matay ba kano di matatago ko mga Muslim kagito ba na ayam ananya na miya kasorte kami apon sa gimuta mga sahid oy nagito so bida kufar gusto Muslim ka upama ka kufar na kasiksaan ni rano to kagiti Peter Nabi igirat tigiya na kiyabayaan Allah ang binasaan niya naging kuta mga kaum sabab sang kutwa karatairan na butawan na niyang kira ng kananataon pumakapatay apa niyakit nana gina sunabi na tigina at-ta'un syahadatun likulli muslimin. Gitigin na nga na panyakita tao na pumakapatay. Na miyabaluyan na saksi, syahid, so muslim, ayam ananian na mirakisan. Si saging kanan tunay ini ba na pumakapatay mubutawan na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iko mga pagtao. Ikalima, apat sa miya syahid, naging kaya al-mautu bida'il batan. Suka patay ini patay niya natiyan. Di ito sumiyaki tatiyan niya na didumpo kayad na minitaman. Kaya mana na magana na naiputay gupun di kurang kabudong kumani. Di nagi mapira ka oras na minitaman ang utang manusia. Sabab saging kutua ato na iniba na kasakitian. Na sabab sa sekanian na Muslim, mu'min, udi na mu'mina, nagupuno to ay patay niyan na sakitatian na miya syahid aging guta manusia. Nang kaino, napitiro nabiya man mata fil batni fahuwa syahidun. Sa tawa matay ay sabab yan ang kutwatian na sekanian na miya syahid. Sekanian na miya syahid. Oy. Dito sumumin na igira may ilay niya naging kutwa pagarinian. Lagi duda tu antaw akabai. Kaya masaan niya na di iserpad sa ging kutwa kasakitang kutwa tiyan niyan. Okay, na did na biulungan nun. Karoon minitaman na giyuto na miya kalala asukatan niyan sa ikwala kami ni itong sekanian sa sahid sabab sa giyong kutaw pa ma na kasakita giyong kutua miya gedamian giyuto ni mini sabi ko siksa yan sa nguta kubur na gusi sa alungan na mauri uy na giyuto isukapir muna ito kasiksaan yan na piyakigdamon wala na sumumin nagyutod ni kapakadaon wala si saging kuta mananian na dusa niyan. Padaropan naging kayatiin al-mautu bil harq wal gharaq aw al hadm aw al ta'un aw dat al jamb aw maut
al-mar'ah fi nifasiha bisababi waladiha. Pagsisaging kami ni itong sa sahid, amapi akya patay na yung kutuwariap ketutong. Ibarat na mu'min, udi na mu'mina. Ami atutong si ikwalay niyan. Akan na ba mi tutong? Ay man, akan na ba miya gagata? Ka miya tutong suwalay niyan, nakiasal tanon. Udi na ba pianto na ikiasa ba paano nakiatutong yan? Na sa kaniyan na ato na iniba na pagsisaging kutaw pamanamya sahid. Mini itong ropan aging kutaw miyalad. Ay mana niya naging kutaw miyalad. Muslim, mama antawa kabubay. Nakanabo niya pimbuwa. Kakanabo miya gugut sa baw pamana miya gugut ako ig. Nah sabab sa giyang kutwa kaya patay niya sabab sang kutwa ig. Ami aladun si saraga taon-taon ka sa ranaw sa lawasay nana mini itong sa kaniyan sa ay mananian na sahid. Udi naging kutwa al-hadm. Ay manahadm naging kutwa tawa kaya pasangan na kaya patay niya ngalay di barato miya nga kukusi ang lawasyan. Miyaulog ang tawa ka miyalisig na saka diop na miya da sa dunia na mapadung penuto gugiyang ko tataon miya aloy tanuto gugiyang ko to adatal jam ay maana adatal jam dagiyang ko to ariya inutuwa na mawaga at tibasaw malebeg si sagiyang kaya takilidan yan na ini syakit yan na mini sabab pro aging kutay manan yan na kaya patay niyan. Oy ayak kaya patay niyan aging kutwa lebeg ang wala. Oy kepa kaya so tigiran na miya lebu niya ng utakilid ka na mini sabab pro na miya tay ka na tinigir ka mamuto kakagi katawan ka agiuto na uro ka kapantagi na miya padagka ko kuyugan o mga sahid. Ada ka mamupa naro sa mga sulangatig. Inura ka na rin akidiin Allah sa kanakin na di ko kuripasan sa sambaya sa kanakin na bara puasa ko sa kana manaya idi ninggil bukan na ka Islamin. Wala nga nututirwa sa piya ka tuna ka kakagi para teyang ka sa giuto na peduto ko ukuran kay kadua na miyak kalala agyang kuto pahalan yan agyang kuto amay kumatigra ka makapas kaun nana gina udi nasuka patayo bubay sa misabab sang kuto nifas si iku kinimbuwatan yang kuwata yan ay manan yan naging kuto bubaya ayak ya patay niya nasabab kuwata yan miyak ang buwata nana niya tay mambu aging utay manan yan na bubay nana ayam mana na mini kuyo buto si isaging kutay manan yan na mga syahid pada panami alusi naging kaya katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigyan na asyhadatu sab'un siwa al-qatl fi sabilillah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mat'un syahid wal ghariq syahid wa sahibu datil jambi syahid wal mubtuna syahid wa sahibul hariq syahid walladhi yamutu tahta al-hadm syahid wal mar'atu tamutu bi jum'in syahid tamutu bi jum'i ay tamutu wa fi batniha waladun aw tamutu minal wilada. Ay mana to ang to hadis sa pituro Rasulullah padko mga syahid na yun na tigyan padagyang ko miya wafat miya say salaran si ko Allah kag yuti piya muro-puro anon. Oy malaw to tantoy keku abalas na
Tigu Rasulullah lagi enggak iya aya ni patainian na gi enggak iya taun lai du mga virus corona ngagaysin uto gugiyan ko to tigu nabi mialad na sahid giyan ko to tigu nabi ini patainian na lebeg sangga akilidian na sahid giyan ko to ini patainian na susakit hatian na sahid giyan ko to tigu nabi miya tutong na sahid. Giyan ko tuwa miya tay sa ekya sa bapanon na miya bina sa adawasian na sahid. Tay daw ta miya adoy tanwa kapakaya miya ro patalawasian. Giyan ko tuwa bubay aayak kaya patay niyan na minis sabab ko kaya tagunang ko tuwa wata sa giyan ko tuwa tiyan. Udi na minis sabab sa giyan ko tuwa kaya buwata iyan. Nasahidu tu atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na paglid nanan kay ngaranan sa antunay niba na mga sahid kakag Yesus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mialoy ruo. Persan naging kaya katiru Nabi atigin al mautu fi sabili difa'i anid dini wan nafs wal mal man qutila duna malihi fahuwa syahidun wa man qutila duna ahlihi fahuwa syahidun wa man qutila duna damihi aw duna dinihi fahuwa syahidun. Ay mana nga kataru Nabi amin itong saging kaiya mga sahid na tina suka patay sa lalang si ikwala ko kapendipin sa ang kakuwagamang ka nakasahid ito. Ay mananin ay kaya patay ka nakagiging ko to pendipin kaging ko to agama ka. Uy, uba ka murala iya giging ko to pagabinasaon. Na upama ka matay kaon namin ito nga sasahid. Na gugiyang ko to ayak kaya patay niyan na minis sabab sa giyang kuto antunay ni ba na tamukyan na ayaman na niyan na niya sahid man kutila duna malihi fahuwa shahidun upama kaad na miya kauma at tulisan na dinimpisan ang utatamukan na miya patay kay ramud na miya sahid ka. Kasabab sa muta dipin kasamuta tamuk ka mga sapi ka penguaniran o di na so mga bulawan ka na bakay rambud ni miya patay na miya sahid ka ay putanti na sakana sa manunto na muslim baka mga kapir ka na si kami ni kuyog ko sa lakaw wa man qutila duna ahlihi sutawa magbuno aya kasabab panon na so pamilya niya. Ibarat wana pagkabinasa siku pamilya ka na dinipinsang ka. Na miya patay kairan, na miya sahid ka. Na udi naging kuto anto na iniba na ginawa niyan na dinipinian ginawa niyan sabab sang kutwa pagkabinasaon na miya patayran na miya sahid. Ayalas naging kaya hadis sa inalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya kang bulalang kaya kini Abi Hurairah. Apitiru yan. Jaa rajulun ila Rasulillah faqala ya Rasulullah ara'aita in jaa rajulun yuridu akhdha mali qala fala tuti'hu malak qala ara'aita in qatalani qala qatilhu qala ara'aita in qatalani qala fa anta syahidun qala ara'aita in qataltuhu qala huwa finnar. Nah ayo man naging kaya hadis apian tuli Abi Hurairah apiteru Rasulullah pitiru ya Abi Hurairah amya kaum atigin sumama si iku Rasulullah pitiru ya nahai Rasulullah anto na ipamikiran ka amay ka makaw marakan sumama
Aku niyan so tamukakan. Napitiru Nabi ubang kaumbegan so tamukaka. Kala napitiru manang kuta mama, nanto na ipamikiran ka amay ka, anto na iniba na makipumbunuarakan. Nayap manapitiru Nabi na pakimbunua kaun, amanan na atuin ka, pakimbunua kaun. Pitiru mano mama, anto na ipamikiran ka hi Rasulullah, upama ka mapatay ako niyan. Natigo Nabi sa kanamya sahid ka. Napitiru mano mama, anto na ipamikiran ka hay Rasulullah, upama ka sa kani makapatay ron. Ha? Napitiru Nabi, asakan niya namya patayin ka na sa ikunaraka. Oy, so sama no to, naginan miya nga aloy, anto na iniba na miya pod saging ka iya mga sahid. Ha? Saging ka iya pama na agamatan agama Islam, pumanutong tanunan, ka adab kiuman si saging ko to mga anto na iniba na mga suwatano, si saging ka agama tanong agama Islam. So sa baproonan na sa tanong utama na bala-balas ng kanu Allah saging ka iya kapakatali mo man si pantag saging ka di kapaganada sa ibu agama Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.